Kagwapo sa panahon. Tama-tama kay gigutom ko. Muadto ko sa kuang bayabasan. Mangharvest ko. Ay, dili diay. Paabuto na lang nako ang bayabas na mahagbong aron makakaon ko. Kay kung harbiso nako, kapoy man, ha, ako na lang paabuto na mahagbong. Ha, mawagto na ko. Claire, asa man ta? Nganong nagdali man ta? Ayaw na sig pangutana kirara, magdali ta ba kay basig maunhan ta atong bayabas na nagito'y hinugron ba. Sige. Saan kaya pupunta si Kirara at si Clear? Parang nagmamadali ata. Tawagin ko nga para makasama ako. Kirara! Clear! Uy, Lucio! Clear! Kirara! Saan kayo pupunta? Bakit kayo nagmamadali? Pwede ba akong sumama? Kirara, Kirara. Paubanon na lang nato si Lucio para yung nagmasakpan ta. Natay kauban, managan. Bitaw. Ali, Lucio! Sige! Hintayin niyo ako! Bilisan mo, Lucio! Tara! Tara. Kadaghag hinog sa kuang bayabas. Mabusog jud ko ani ron. Ako na ning ihiklad ang akong sako kay diri ko mohahigda sa ubos kay akong paabuton na mahagbong ang bayabas. Kini mohigda ko. Patungdang ko ning hinog kayo kini. Saan tayo papunta, Clear? Huwag kang maingay, Lucio, dahil malapit na tayo. Time's up. Hala, na naman si Juan, oh. Ali mo, darita, oh. Kini jud akong siguruhon na mahagbong sa kuang baba tuntunado kayo. Magnganga ko daan. Ah. Naunsa man na si Juan? Nagnganganganga man. Ipaabot siguro na niyang bayabas ba nga manghulog siyang baba. Ay, tinuod yun itong istorya-istorya. Nga kini si Juan, perting tapula na. Unya, bisag dool ra kayong bayabas, dili niya, kabuto na lang. Kabuto niya nga mahulog. Amaw ba day, Claire? Pagilo mo ba? Kay basig madunggan ta. Ay, katulugon na malang hinuon ko. Nagsigig paabot aning bayabas na mahagbong. Ako jud ning paaboton. Tingnan mo, Clear. Parang nainaantok na sa kahihintay na mahulog ang bayabas sa kanyang bunganga. Ah, makatulog yun na ron. Impas yun na yung bayabas. Grot yun na. Hala, hala, Kirara, Lucio. Murag nakatulog na jud si Juan. Hala, kusuga mo hagok ni Juan, oy. Abot man diri. Unya, unsa man? At ako na nato. Tara. Sige. Ayaw mo pagsaba, mga ka. Nahinayon lang nato ha. Ano pang tulog-tulog? Doon nato ni. Pero to isa. Lamia, ani, oy. Tara. Pag tinapulan pa, Juan.